RMN Listen Win Anodan Basket Edition Live ta karon mga kasama diri sa may Toril area ng atong syudad sa Davao kay naatay na panubayan mga kasama nga ato ang sukin tigpaminaw pero kinatong sukin tigpaminaw sa katatay taga Barangay Astorga kini Santa Cruz, Davao del Sur pero naa di karon nagpundo sa Toril ning atong syudad sa Davao mga kasama. Dala nato mga kasama ang atuang panudan. No, sa atuang nagpadayon nga RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Unsay pangalan tay? Paterno Espinosa. Naha. Tay, pila yung mga edad? 84. 84. Di basta-basta si tatay mga kasama. 84. Naminaw pa sa DXDC. Tay. Pamilya sa una. Sa una hangtod ka, wag ipag-usap. Mauging gihapon. Ayan. Sige tay. Kinsang anchorman ang ato ang mabati sa Straight to the Point Morning Edition. June Duterte, memorya pa kayo ni tatay mga kasama. Si kasamang June Duterte. O ganungon niya na, tay, dawata ang atong dalang nga panudan. Para sa imo, dawata tay, dawata. Ayan. O tay, unsa itong ikasulti sa next DC tay? Salamat katag sa kuha. Ayan, salamat kayo tayo sa imong padayon nga pagpaminaw. So mga kasama si tatay, ito ang nahadalitan o panudan karon nga kabuntagon. So kaban nato si Radyoman ay Miginita, Radyoman Jewel Bright, Doc RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition